Duga mga polis ug traffic enforcers ang ipakatap sa Recommends Talisay. Usa sa gipangandama ng hapsay ug malinaon nga pagsaulog sa Pasko. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fam. Yes, Bob, usa ka na sa nag-una nga gituki ato sa Peace and Order Council meeting ganihang buntag sa Dakbayan sa Talisay nga gipanguluhan sa mayor. Tungod sa pandemya, daghang aspeto sa seguridad ang ilang gipaniguro. Gipaybaw ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas atol sa ilang tigom ganiha nga nipasalig ang bagong Regional Director sa PRO7, Ronnie Montejo, nga duga nga ng puwersa sa Talisay City Police Station. Kagahapon ituyo pag-adto ang mayor sa buhatan ni General Montejo. Nihangyo taniya as far as the peace and order situation here. The police to civilian count is 1 to 2,900, which is very high. Nihangyo lang yun ta na naalang yun tayo ma-augment dire na organic na yun sa City of Talisay. Ang kanahigya prubahan niya because we need that para makasakto may plano kung unsay mga tubangon na mo mga problema. Aron matubag ang kakulangon sa mga traffic enforcer, dugang 5 ka personnel ang gidawat sa City Toda. Gidugangan na ang mga magmaan sa trapiko diha sa Barangay Tabunok, Lawaan ug Bulacau ang giilang business hub sa syudad sa Talisay. Gipangandaman usab sa City Toda ang Christmas rush. Nunot niini, pakigtagbuan ni Joy Tumulak ang mga security officer sa mga establishmento aron pagkuha sa ilang traffic plan. Ang tanang intersections nga medyo maagian og mga sakyanan ang gibutangan gyud og mga traffic enforcers. So doon natin papila ka mga areas nga gidungagan og enforcers, tugtan og monitoring ang atong mga personnel sa intersections nga doon na nadyoy mga inspectors, duha ka mga inspectors ang matag area. Atulo niya sa mga misa di Galyo, way tugot ang mga sakyanan nga magpark gawa sa simbahan. During Misa de Gallo, mo discourage mi nila sa pagda og mga sakyanan, labi na gyud during sa mass. Tingali mo awhag lang min nila, pwede ra silang magpahatod, i-drop sila and then pick up po lang sila. Samtang gipaybalo sa Fire Marshal sa syudad nga duha na ka mga kumpanya nga mamaligya og firecrackers ug fireworks ang nikuha og permit aron sila makapamaligya. Conditions that like outside the malls, then they have their national mga fire protection nila, fire protection equipments. And they're only allowed to sell and display their firecrackers and pyrotechnic devices from December 16 to 31. Bob, aron mapaklaro ang kamanduan nga sundon sa publiko, labi na sa mga Talisaynon ug sa tigpatuman sa balaod, usa ka executive order ang ipagawas ni Mayor Samsam Gulyas ning simanaha. Kini may labot na sa mga himuong misa di Galyo ug uban pang kalihukan ning Pasko. Bob? Daghang salamat, Faye Marie Dumabok, sa imong live report.